May lupi! May lupi! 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 Ang lupi! Naku si Kuya! Naku si Babot, di mo na nabasaman ka. Di ko kasapa. Wala pa oy! Wala man ko! Hatagig lupi dito sa ila! Ladaki. Oo! Ito yung nadaki ba? Dili pa sa mga kag lupi dito! Nga! Ya, dito sa sapa, kita mang kuha tog baha niya naman ni Ano, nayanod? ang ano dito di anak ko dito basa kayo kuwato luwi kay kuwato. 1 hour before. Laaya po yung trabaho ni si Mana Santa. Uy, bawal lagi na yung magtrabaho si Mana Santa kay kung masamad lagi. Sunod pa yung tuig maayo. Kaya magpahulay sa kwan. Asam to akong kaguran diri. Kay maglana ko pero wala ko'y lubi. Sa magbiko ko ani wa po ko day pangsagol ani wa po'y malagkit ani. Tayo. Pang tao na ko itong akong kaguran diri. Ngayon bulan. Asal ko kaguran ay nyara. Palagay akong baero ni para masit na yung ulam ron. May na rin ba? Makataon tagaan ta. Ay, hindi na lang kumubaid. Okay. Kuhan ba? Tinaw kayo. Nakulo ka pamilya mo. Wala ni. Ulam ani. Kaguran na ni. Ulam ang taon ko. Tayo bakit ko magkakari ulam mo sila ron akong tubuan karo pulo ka pamilya pulo ko di ka yakong karo kubutoran o kinaon Ay. Asa ka to si Bukno eh. Wala mo ko to kaguran. Nilaag na ko silingan ba? Asa? Paaway na patog damang ay. Noy, Buknoy! Noy! Noy! Ang sa'yo mong yun pa? Asa magagikan? Ganina ko lang kita si mo ah. Sige po siya pangit-pawig namang. Kaya kay sugoon na kag panghulam nito o kanang kaguran. Pwede po, apilin na paglubi. Asa ko dapat mangulam pa? Dito ila ato dapat pa? Ila dake? O dito na daki. Sige maglangan-langan na po ka. Sige. O lagi. Sugoon ba ka? Sige hapit-hapit. Sige pangitag namang. O lagi pa, magdali ko gulay pa. Sige pa. Babay pa, babay. Sige, sige. Ay. O sa ito ba? Kuhan, gaguran? Kaguran. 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 Ay sa, kung sa kutong ipahulaw ni Papa sa kuha? Lubi niya mga yung kaguran? Aduhan na lang, oy. Kalimot ang tumot. Kuya baktas, oy. Asa ka to dapit balay ni Indaki, no? Katungol man og kaguran ba? Papa magod sugo-sugo. Ngabalang wata ka dumdum. Ay, naitaw. Pangutanon ko na be kung nasang balay ni Daki. Kol. Nakadumdum ka sa balay ni Daki, Kol? Kano? Ano balay yun? Ano man? Kanang naba na sila kanang kuan kanang pangalan sa lubi, Kol ba? Atong pangalan sa lubi. Ano ba? Ang salang lubi. Kaguran, Kol, kaguran. Nasa kaguran, Kol? Ana dia, sige lang ato dia. Ngai tahu dia. Ayo lang. Mau na nga payag gulo? Oh, kana pala, yung tuwa lang. Ngai tahu dia. Sige, Kol.
Ako lang ngayon, Kol, ah. Sige, sige. Ayo! Kol! Ayo, Kol! Kol! Dak may mutubag. Angkol Daki! Sumandong! Angkol! Mangayaw daw si Papa o kaguran. Kanya manghulam og lubi. Uy, unsa daw? Mangayo og kaguran, kaya manghulam og lubi. Oh, mo maingon ni. Mo maingon ni Papa nako. Nah, murag wag ko'y lubi diri dong ba? Kaguran ni noon. Naa, tanawa lagi. Lagi manghulam man akong kaguran lagi. Kol. Ang imong kaguran Kol ba kay gitaya lagi na Kol, wala na gamit Kol. Dili dong oy, kabalo ka. Antek na ni, mo na akong gibaid ni gani ha. Unya, ulam mo nimo. Sige, Bicol be. Kay ibalik tayo na kay basig sa sunod na pud Birnis Santo nimo ni uli. oh sige Kol. Daghan ra bang nangamatay na ani nga naghulam. Ano naman Kol? Ug di ni uli mamatay ang maghulam. Abi na ko natitanos Kol. Sige Kol. Ambi Kol kay Uli tayo na. oh kay Basig sunod Birnis Santo pa, bantay kas kuha kay ikaw akong kaguron. sige Kol kay sampan ko ni Papa karon Kol, dugay kay ko ni uli Kol. Ang paglakaw na. Kay naghapit pa namang. Sige Kol, atas ako Kol ah. Hala. Lami man ni sakyan. Murag kabayo ba? Kini kay naadyoy ng hulam sa ko ang kaguran. Daghang YouTube mga pagkaon karon moabot ba? Daghang YouTube ihatag sa kuha ba? Swertiha gid ako eh. Hala. Wala pa man ni ko naka pangayog lubi no. Sampan kong Papa ni karon ba? Ay, maayo kay baha-baha. Mangita ako lubi sa kanal. Mahintag na ilubi diri no. Hala. Nailubi. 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 Lubi. Lubi. Ang lubi. Tidak ko ba? Lubi. Lubi. Saan ako lubi ka, oy? Nakakuha kang lubi. Hindi na ko sampan papan. Uli na ko sa palayoy. Ang tingog. Ang tingog dyan. Papa! Pa! Kauli na ko pa! Dalat ko lubi! Huwag kuhan kaguran! Oh, gaya ba mo? Dugay manggudabot ang tao dito pa! Dugay kayo rin matupag! Ilan ko kayo! Dugay kayo! Ganina ko si Babot. Imo na nabasa man ka. Di ko kasapa. Wala pa oy! Wala man ko! Hatagig lubi dito sa ila! Dadaki. Oo! Ito yung nadaki ba? Dili pa sa mga og lubi dito! Nga! Dito sa sapa, kita mang kuwatog baha niya! Naman nili... Ano, nayanod? Ang ano dito, di... Anak ko dito! Basa kayo kuwato! Luwi kay kuwato! Mo ding basa ka. Upa! Maong basa ko pa! Baby, ambil na mong gikuan, be. Gihulam dito. Sige pa! Uy pa! Ingon si... Daki. Daki ba? Nga iuli daw tayong basin daw. Sunod pa daw. Si Manasan ta uli na itong kaguran niya. Lingon siya. Oh, iuli daw. Masuko daw ako kasama na to. Di pa, uli pa. Sige. Bota, ginagong anak na kayo. Masugo na gini. Abi na ko
Nanguha na pug damang. 2 hours later. Ay, salamat nakahuman na yung nakaluto ni yung piko. Pero asa mo to si Buknoy? Asa mo to nga na? Naglaag na po to ba? Noy! Noy! Oo pa! Unsay mong ingon pa? Iuli na ning pa dito, iuli na ning kaguran to lata kanya. Pangay pasalamat ha. O sige pa, uli ko na dito. Ilang ko daki pa. Sige pa, ingon ako salamat pa. Ayaw pagdugay ha. O sige pa. Kung man yung nagdam ka ni mangalay ka? O, dulaan ako na pa, nindot man do. Barit. Ay, bitay-bitay pa, gwapo. Bitay-bitay. Ah, sige. Sige, amping na. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Ayaw, Col? Col? Iuli daw ni Papa na ako kulang kaguran, Col. Dayon. Si Papa Col ba? Ingon si Papa Col, imong, ang kaguran ni mo, Col, habol daw kay Col. Dili daw katulog og lubi, Col. Apol kay human naman gamit. Beto na na to eh. Kunya. Asa mang kuan anay? Wadyo kay gi padala, wadyo gi hatag sa kuha di ay. Wala man si Papa na ko hatag og padala, Col. Ah, nagpakaon gani mo atong Daghan man to. Katong tao sa balay ba? Daghan kay tao sa balay niya. Kanang gamay raman tong luto Papa dito. Nya wala lang kahatag siguro. nagpakaon mo gani mo atong mga tao dito nya. Sige ra mo hulam sa kong kaguran dire. Di jud mo ka manghatag sa kuha. Kaguron ko hingon nang imong naong ron. Ambutan na, Col. Wala man ko kapaluan na, Col. Si Papa mananapulkot. Uli na ito uli. Kaguron sunod ha. Berni Santo ulam lang po kay kaguron ko na imong naong. Sige lang pang hulam di makahinumdum. Hinumdum pag hulam pa kung sa Diri sa to na ko ili yung kaguran, Col. Sinad ba sinad na naman ko la.